Imo, pre. Okay, pre. Hoy, Kintoy! Nag-inom na pud ka! Muna, sige na kag inom! Sugal, wala tay sudan! Ay na si Yaw-Yaw niya. Wa atong bango sa kusina, be. Kaya may pulutan dire. Na kay pagpalit og ilim nun, pero way pagpalit og sudan! Ay si Yaw-Yaw niya, sige magreklamo. Nga, suspended ka nga nun. Suspended ko, pre, nagproblema ko. Oh, sakit sa. Tagay. Sakit sa, pre. Oh, Wag ako din, pre. Pre. Tama na lang sa pre. Ay, wala, pre. Tama na kayo ang galente ko ng obra mo. Tama kita, pre. Pulutan, pre. Oh, pulutan. Pre, baka. Ah, lamit ni mong luto si kumare, pre. Ah, mare, pre mo, pre. Ah, liwat sa nagluto, pre. Kasi kumare, pre. Usay lami si kumare, pre. Wala, pre, ang niluto ba? Ang niluto. Ah, sinugbara. Lami gud na. Ako nga asawa, lami gud na Oh, mo lami, luto. lami kay pre ay. Tingnan niya dyan. Usay lami ako asawa. Dili, ang sinugba ba? Ang sinugba. Ayun ang mga siglalit, pre. Ang naman mo, pre, ay. Pre, itagay na na siya, pre. Ay, ako nasaan? Kaya naman, ay. Ah, tata, wala na trabaho. Pre, pre. Pre, kadali sa pre, kay manghisa ko, pre. Pre, balik yan, pre, ha? Balik ko dayon, pre. Pantay na ka. Sato. Oh. Masig masakpan ta ni pare ba? Kung pare ba kay mi? Ako nito. Imo. Kadyot lang to, ha? Ako sa ngatuon si pare. Mura dugay nakabalik. Ah, na siya. Ah, dire lang, pre. Wala ko na lagi to ako, ano ko. Sige na lang, ay, tara, tara. Nagunsa mong duha diha. Unya unsay labot nimo? Pre, giunsa nimo kang asawa, pre? Ay, nag-smearing hoy mo diha. Unya unsay labot nimo kauban ko sa iya ha? Wa kay pulos ka pagkabana. Sugarol na, palahubog pa gyud. Unsa rin na imong gipulis ako, ah? Palahubog mangyapon na. Isa pa barkada man ako na. Ali na dire. Ali na dire. Dili ko. Ali na dire. Buhi ko, di na ko sa imuha. Buban ako sa iya ha, di ka kasabot. Dili na ko sa imuha. Ay! Pre! Pre. Gisapot ko, pre, buang. Ano naman? Si pare! Ay, Ilog akong asawa! buwang ni na maayo. Uy, ama Pre, siya. na, pre! Ayun na, pre, relax lang, pre. Basta diin na to, pre. Hindi na maayo. Hindi na maayo. Nawa na, hubog na po si Papa. Tabi. Shata! Unsa naman ni pa? Sige na makaginom. Naana po ni mga malas ang kinabuhi, oh. Paghilam, ha! Ba, wa kay mahatag. Paghilam! Anak ka mo, kuya, amahan dire! Mana unsa man ni si Papa? Ayaw mo si tawag si mama, wala na mi mama! Ang inyong mama ni kuya sa laing laki! Mao na kay palahubog ka. Maumbiyahan ka kay sugarol ka. Kung sige ingon nimo, Wa kay pulos, sige na kag inom. ay abuhan ako takap! Ayaw to. Na! Mao na kay inana man kailig ka ka manakit. Ay ko na na, makarespeto ha! Ayaw to, anak ni mo na to. Magkinaong ka diha gyapon sila mong tabang to. Tara na ta. Ayaw. Pulos. Bigay na lang mo lang. Ma, tanawa si Uncle Ira kung gikulata iyang mga anak. Sada na lalong ila man ang pamilya. Buang mga kamariyo ato man ang agaw. Adto ara dito, ma. Adto ara dito makaw. Maay na pag ato Wala ma sa na sa sa dira. Ako nga tuon ako igsuon. Mauna, maunsa gyud to si mama, hubog grabe si uncle mabunalan gyud to botilya. Wa kay pakisay mo nga igagaw. Unsa naman pug kakintoy? Nausa naman ka Sige naman. na lang mag-inom. Imong asawa, ano man imong asawa, imong mga anak imong gipangulata. Pagsigdiin na akong pamilya nang unahan imong pamilya. Ikaw gani nga, wa kay bana nagdugay sa imo kay ngilad mo kag batasan. Unya, mo na gusto nimo. Mabungkag imong pamilya. Ay na pagkapil-apil lang. Dili ako nakabungkag sa mong pamilya. Akong asawa kay nangabit. Ay, ikaw man pahinungdan. Tanawa ra gud nakanadlaw kagainom. Mura makaksitos na na hitabo lang. Ay sos, kadol ra sa mong balay sa inyong balay. Tanawa ra gud naon sa kalayo. Ayaw na kay karaan ka marites. Ikaw, aha mo pug ka. Panguli dito sa inyong lugar. Ay sig pagagad-hagad ano kung igsuon ug inom. Wala lang ko, men. Sa uli pre, ano uli mga pre? Ay, mong igsoon na gwapa. Nahubog kayo ba? Sana man iti hoy. Akong kalipay akong barkada ra imo pa siya paulion. Unsa man ay gusto nimo? Ano sa naman iti? Barkada na lang gani akong kalipay inyo pa siya pugnan. Ti pasadyain ako ninyo te. Hala sige. Tumana na imong kalipay ha. Wa na tay igsuonay. Lalakaw ito ka. Samo. Ah, man ta pre. Ato galit nila pre Kintoy. Unsa man dito? Inom ganita. Inom-inom na ta, di na ba kapalit og bugas? Bubutan mo niya, balihara ba? Eh, palahubog, di ba kapalit og bugas? Di kapalit og bugas! Mga perwisyo sa barangay, sige ra ginom. Maunang pangbiyan silang asawa. Hoy, kami pag-ignore yung presyo sa barangay. Amo na kay mga marites mong dagko. Hoy, anak ni Tiyo, ali ra diri ah. Ali. Di ba? Magchika ta. Gahapon pa mo diri no. O gahapon na ni Nanimaho na mo anhoy. Pagligo-ligo pud mo sigara mo chismis. Bili mo na nimo eh, salig anak lang CEO, mag-ingana ka sa amo ah. CEO ka diha, gugot pa Nindot sa imong pan eh. Shirt pan, ug mga sinina, nindot eh kaayo, tagpila na. Nanarbaho man ko lisod sa Buti na lagi ka na. Bigyan nimo gakuha nimo oy. Bako ka, Unsay gabit mo tanawong? bako ka. Napagluto na. Ay mapagluta. Baligya ni. Kwartahan na na. Kwartahan nimo oy. Musagi ninyo oy. Unsa kay ingon ingon na Nakuha kay. na ni Bi. Gikapoy ko. Nice, bili kayo. Panarbaho. Ginoo ko sige gyayo gamitan yung baba. Sige ra mo kingko diri ni maho na mo ganhoy. Panaligo mo be. Anak sa CEO no, pero Unsa maldita may kaayo, istorya? Unsa may tinda. istorya? Imo pa giagda na pug ino, mga hubog na pud turon. Ha? Sita ni uy, buang man si Papa uy. Shit giting mo. Unsa na man pud ni? Sige mo hagad-hagad kay Papa. Madali lang pre ha. Usa mang inom. Gamay ra mong imnon. Gaya na naman na yan, di maminaw. Gahi kayo nagulo, di na maminaw ya. Ako na nagkahig ulo ron. Sulod dito be. Sulod. Kay basi mahinaikan ni karon. Pag gini plano si Papa ba? Pre, pare Ben. Eh na mo pare-pare Vince. Tara. Try Usa na tanong usa. Ako lagi mapungot lagi ani mag dalon mag ginito ng mga igsuon ba. Karon pa nga na ako'y trabaho. Salamat kay sa paghatod pre. Sunod na pre, pre. Sunod Ah, Oo na po, salamat pre. Ambing mo pre. Ah, wa gyud ay nagpalabi pa. Grabe walay pang sudan. Tapos pang inom na ah. Ay si Yoyo ba? Amo si Russell. Magpatimpla og kape. Ay kusig pangutan ay mong barkada kay kamo pirmi gauban. Bastos na kay kag ba? Unsa man imong gisaligan? Imong trabaho? Nalay kwarta? Wala ko nagsalig sa akong kwarta ug sa akong trabaho. Amot ba sa si Russell? Pangita dito kay naglakaw to, naguban siyang uyab kay wa makay pakialam. Di na to siya madlok sa imuha. Ay litsugas nga bata, Russell! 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 Kol kay tayo gipangita kol. Akong anak si Russell, asa si Russell? Ay, imong anak nga uwagan to ana sa lubihan, gibira. Iwat nito siyang mama uwagan. Sige mo. Sige yun mo. Anak ko, giwat siya siyang inahan. Uwagan. Ayaw kol, ayaw pag-ingana. Balikan ka. Mao na ba ha, eh, plino-plino gami na yung baba. Di na jud ka kachismis ug mabungi ka. Kay pawa niya gipugnan aron mabungi na. Gaba, uwagan man yung anak. Di ba? Uwagan, yes. Liwat man sa iya ha, uwagan. Russell! Russell! Di lang ka mo tingog yaron. Bantay lang ka sa kuha. Ay, si Papa. Russell! Ay, gahin na kang mating ulo na. Gawas niya! Maulawan dyan ka yaron. Uwagan di ka. Ay saba. Tagsara kita magdit. Russell, uno ha! Nala, ina na ba kay na siya mahubog kay mangulata. Kumusugot nga makulatan ko. Takas ta ka diri. Magtanan na lang ta, kung ano to yung gamit. Kabalo na day ka mabuhi. Mabuhi na day ko nimo. Bahalag saging, basta labing. Ano, pagplano na ba? Wait lang sabi kadali pud nimo oy. Ay si dali-dali be, magadali man ka oy. Sa malaming labing! Sa saging! Russell, Benjamin nyo ka! Bata na kay ka! Dali, Russell! Dali! Dali ko po dong! Lakaw! Kaya masig iligid ka na ba? Kilid ron! Awa! Tol, tilaw ra ko sa mga anak. Bitilaw sa kanak! Russell! Dali, Russell! Russell! Pa, ayaw ko kunali pa. Dali, dali! Dali, Aki! Ah, papa ba? Kapag na kay ka! Bata! Ikat-ikat ka! Uli! Tayo sa Russell, be! Pakaulo ra ka sa barangay, ha? Dugay mo ginabuhat, Russell! Bata pa kay ka, Russell, para musunod yung anak relasyon! Kung pakaulaw ko, mas pakaulaw ka. Palahubog, palainom, sugarol. Russell! Tama, no? Sobra na po din ko sa mga anak. Ikapoy na ko sa tong pamilya. Ikapoy na ko sa tong papa. Murag ako na imong papa diri ah. Dili lalim may mong kuya, may mong papa. Manalbaho. Kaya atong papa naginom-inom na. Wala na nagining ano na nga naman. Mga pangipot na mga biyaan na to sila. Tara. Ano sila dagol? Asa man mo? Asa mo? Ibalik niyo sila ito. Maglakaw na me. Dili namin sa imuha, gikapoy na ko. Gikapoy namin sa imuha. Palahubog sa garon. Hoy! Hindi na namin nalipay na na si mama sa lain. Karon hunahunahon ninyo nga wala na ginikanan. Mabuhi ta bisan wala sila. Aning kamot tag ato ah. Tara na, sagdi na. Pero kaya na to ni. Maning kamot tag ato ha. Kamo i-promise ninyo nga maning kamot mo mga eskwela. Maglampos ta og taman. Mo na i-promise ninyo sa inyong kagalingon. Kaya ako maning kamot ko bahalang wala ko kahuman. Pahumanon ta mo. Tara. Naggustaw na? Ikaw na kani color. Maayo mo no. Naglipay-lipay ra mo diha inyong amahan dito ah, singa na. Ngano, sala na mo? So, tubag-tubagon kay ka ba? Oh, magtubag yun ko! Ayo po din na ako isuon. O mga to na mi. Amo ta kay ka pa magulang. Ang Hoy, ayun na na ako, kuya! Tara na. O mga to na mi. Batasan ka nimo mga mo ha. Mga to na mi. Tara, tanawin yung papa. Sagdi na na sila nang. Imo pa bang gitawag? Amo naloko yan ha. Sus, tuumang ka. Drama-drama ra na. Tamakan ko pa na. Drama sa imong mata sige dula. Tara na, dulo na to. Unsa na ni nga drama pa? Nag-audition ka sa MMK? Sa man eh? Tae? Uy, hindi man yung gara-gara, ting! Pa! Pa! Pa, sorry pa. Inyong nahibalan, palahubog ko. Pero gitigom ko na para sa inyo. Na palangga kay tamo. Ali adire. Kukuhi ko din ako sa imo, ha! Mauna kay palahubog ka! Maubiyaan ka kay sugarol ka! Kami na mo sa kuha. Wala pa ko namatay. Kanang kwarta gitigom na kung nasa dugay na panahon. Nagubog-ubog inyong papa kagiyaan ako sa inyong mama. Naka ng kwarta na ako, mawala ko. Inyuhan na na. Salamat nak nanganhin ko. Payangga kita mo.